Anaa sa kabing 30,000 pesos nga halin sa usa ka motor dealer shop sa Cagayan de Oro City ang nalimas human gisulod og kawatan. Samtang usa ka notadong kawatan ang dadakpan sab human nangawat og motor sa syudad. Ani report. Nalimas sa kawatan ang di moubos sa 30,000 pesos nga kwarta sulod sa usa ka motor dealer shop sa Barangay Puerto, Cagayan de Oro City atol sa pagpangawat niini pasado alas 4 sa kadlawon adlong Huwebes. Sumala sa kapulisan, usa ka lalaki ang misulod sa mong shop o giukay ang tanang drawer kung asa iyang nakita ang kwarta nga iyang nakawat. Wala madugay, miikyas kini gilayon. Sakay ang usa ka bao-bao. Giwala na sab sa kapulisan ang anggulo nga inside job sanglit. Nakita nila nga dili hanas ang suspect sa pasikot-sikot sa mong shop atol sa paghimo sa krimen. So far wala pa naman, wala pa. Galing tayo doon kanina, wala pa naman silang nasabi. Since kasi pag this tayo na kung inside job, di dapat sana isa lang yung pinintahan niya na kung saan banda yung pera. Pero since inopen niya lahat, so parang hindi siya inside job talaga. Padayon ang follow-up operation sa kapulisan sa posibleng identifikasyon sa mga suspect. Ginasuta sab nila ang uban pang mga CCTV dool sa mong shop nga posibleng makatabang sa kasulbaran sa kaso. Yun ang tinitignan, baka may makuha tayong CCTV na kung saan galing yung bao-bao at saka kung ano man makuha yung plate number. Ginakuhaan pa si GMA Regional TV 1 Mindanao og pahayag ang tag-iya sa motor dealer shop. Samtang dakpan sab sa mga personay sa Cugon Police Station ang 28 anyos nga residente sa Barangay 35 Cagayan de Oro City human masapon nga nangawat og motor. Matod sa kapulisan nga dali nilang girespondihan ang tawag sa Barangay Tanod sa Barangay 35. Human gitaho nga adunay pagpangawat sa motor nga nahitabo. Tuod na kumpirma sa tag-iya sa motor nga iyaha ang motor nga gimaneho sa suspect. Wala na ipahayag ang suspect kinsa bang atubang og kasong pagpangawat. Aligasyon sa atong sir, sa atong biktima, anang pagkabuntag ibilin niya iyang motor diha dapit sa kaning Bitanag Creek. Dayon na pagbalik niya ng pagkalaon na wala na diha iyang motorcycle. So iyang nangayon sa pagkitabang sa atong Barangay Tanod o diha dayon naspatan sa atong Barangay Tanod gidunay ang katong suspitsado. Cyril Chavez, 1 Mindanao.